So diri ta mga Ginoo, padung dito. Ana tumoy. So dili ka basig tuo mo sayon ra ning mag-maintenance no, maingon mo kayahay ang trabaho sa maintenance. Tanawa ko nun ni be. Sa hiyahay ni suong namatay ng ilaw mo. Saom na ron. Ayaw lang ninyo i-share kay para di sila kahibaw kung sa pagkamang dre. Huwag ka nang mga amang kagbabae sa kay na. Kamang dre kisa mi importante. Giputa kayo sa iyo na kanang kamang babae sa iyo. So magsugo na trabaho no dito bisig yaw-yaw ba. Nantas pinakalisod no? Oh. Way lami kayo. So for today's video mga kapobre ana tamagi anang kuno gamay kang bangag. So diya tamagi kay natay kamango dito sa Kisame. Sama no grabing lisudan ni di ka mo tama ka na kay mahuga na sa ubos tamba ka ning mga sus ito ka punitas ubos ba. So natin ang bulit do kabuk. So nakasuod na to diri no gamay kay lugar ba napay tubo ano itong gisudlan diri nga nira siya kagamay. So diri na kamo lusot so kung ni mga bahinsin ko pinakanak ko di masud na tumulo harip dong ya iksoni mo diri magkapyot ka diha ka magkapyot ikan dito kapyot ka diha nga ri ana pa dong diri so ani bangag kinahanglan ka magkapyot diri kay mutunog ka diri ugmak nga largos ubos so man di ka tunog so ngadto ta musuong ta dito bro so grabe daw di makaya bay so nakasuong naman ta diri kuana sige naman ta balik-balik suong diri ang uban di kasod ako rin makasod diri dapita. So ato dito ang katong buletonon na ito lay ko no kay ang mga display sa ubos mahumod. So muni ato ang trabaho ro no. So bakit punta mo sa kagianan nga to padung. So diri ta mga Ginoo padung dito. Ana tumoy. So dili ka kamang magaginod ra ka diha ang imong kuan buko-buko imo i-plaster diri ya sikad ka padung dito ya magbit-bit ka ni ya ang cellphone ako so bit-bit ug madana ako dito sa tumoy para mabidyuhan ba ako ba para makitaan ko usay hinungdan dito sa mga tuto ba. So dalhon ako so yung cellphone dito. So first time na ako magdag cellphone dito katong pag-adto na ako suon na murag ka tulo ko ka anhi dinhi kaupat na ron. Wagi ko magdag cellphone kay lisod gyud kayo. So karon so ayan tugda. Are ti luklok subugan ra. Kay para di siyang tandog ba. Nagsugo na dito kamang no. Sugo na kamang. Padung tumoy. Adto. Agi ano, igor agi atong tiil diri ba. Kani raw gamay ra kayo. So dol-doon na lang ta mga kapobre no. Dol-doon lang tas kuan atong bulitanan na diha na. Unahan na ng beam. Samni. Unahan na ng naay beam mo. Na diha sluyo. Grabe gawas na to ani puting bulingan na to. Kamang-kamang mo tani mga tubok. Kamang Ani arang-arang dire kay kalusot-lusot man ta. Kani ray diferensya. So apit na to. O kanang PVC nga kuan diha mo na diha. Basig tuo mo sayon ra ning mag-maintenance no, maingon mo kayahay ang trabaho sa maintenance. Tanawa ko nun ni be. Sa hiyahay ni suong namatay ng ilaw mo. Saom na ron. So naani kita diri makalingkod na ta. Sa morning kuan ano? Ato nang tirahan ang isig kakilid na kay dako kay nagkang-aba. Matag uwan ron gid kita na ko ding tuo ba. Na, humna ninyong video
Saan ako rin kamang-kamang. Oh. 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 So doon tirahan siya. Tirahan na to ani. Gilid. So humna ninyo kung saan ako pagkamang diha. Dili mo kita kung saan ako pagkamang kay saon nga. Wa may nag-video. Ako may mag-video. Ayaw lang ninyo i-share kay para di sila kahibaw kung saan pagkamang dre. Huwag ka nang mga amang kagbabae sa kay na. Kamang beto des kisa mi importante. Higit puta kayo sa iyo kanang kamang babae sa iyo. So magsugo na trabaho na dito bisig yaw ba. Buon sapatos ni. Lisod gayda. Ay. Dangog ang sapatos. Dangog guys kisame o sa. One. Ay. Bulitan ko ito ng niyagyo. Huwag siya magsilbi ba? Huwag siya magsilbi ba yun? Nga. Hukbon yung atop ano ba? Hindi na magsilbi ni. Sige mali ba ito yung lili ko nung suway ba atong sa nas video ba hinanggaw na ubrahan eh bon gini ay asa manawag ta kay atong sa may ukbol na siguro ning babaw ani lisod man kay diri di madadre tilisura gyud so mo to nanawag ko sa mga engineer na mo ni sitwasyon diri lisod kayo diri oy manang ari kining upo ni yung gutter diri o kanang concrete gutter man siya. Kani siya mga kapobre, concrete gutter ni dayon pag renovate ani giusab na gisapawan na ni siya GI sheet gi-renovate ni building so wala na nagamita ang concrete gutter gisapawan na siya kuan so naka na siya inject to so mo ni nakakuan ani kabahog tik-tik ani ron kigmuuan siya auto gid siya asa siya maagi diri ba ka ni mga sinumpayan may tagmuuan ron ari ra ko diri mailhan ko nag-asa kay adto to bubulit dili kay magsige tag pinulita ini patapang ra ta ba kapoy kung si kamang ra ba diri ako ra kay magkamang diri ba nya binuang ko ginig-asa ning tuo na siya dapita para adto ko mabulit hindi magpataka tagchamba tag bulit diri lisod biya kayo na kung concrete gutter sa dila naman gi kuan gibutangan mag papilit magtaligsig gamay so mabunok ni ron ilhan gini ra sa to so nata diri no ay utoy so magmaritis ta dito tapos kay design way no ba pati nindo ta kasi ganahan mo ari diri og dila mo malit tan-aw ra mo ana pwede ra na ilagay na so kay wala gyud ni uwan bay kita kuha na ni chance ug sa tong bullet ani
So hinahinay tagawas yung engineer nga mag-request kuno ko kanang tawag kana katong sige na mga abog ba nasud kuan waterproofing nga spray kay sprayhan ko ng mga joint yo kano kini bantay man ni kana sprayhan ko na kay basig murag na gyud yang tuog yun minaw ko kay ang ginto di bulit man sana gyud siguro diha kay mo maning gito sa una agi naman ni-repair nga nung bantay mo na puno na ni sa kuan puno na siya sa kuan bulit kay gi-repair ni sa una kay tuo sa una so mao na magawas ako diri kan mag-request ko mangita ko dito sa display nila dito ta mangita ay dengan display dia sa babaw ana ta mangita bay diha ta so mo hinahinay tag kamang diha kamang tagbalik dalhon ta ni atong kuan kay may magamit ni sayang kay ni ba kamang tabay let's go nantas pinakalisod no way lami kayo higda na lang ko gani kamang ko dito dong mo ni siya tingani kasayon so nata rin no kagawas ta no ako pa kagawas di ay kagawas bangag nata rin kuwasa kita buko di ay nagisi gyud taon ako ang sanina nasabot sa alambre nga buang nambak nga alambre na diya alambre kana sabot gyud dia sung-sung dari sila ana so magawas na dari ay kay marag igang naman paningot ko diri gamay. What's up guys mga kapobre, so balik sa taas kay lagi palimpyuhan nga kuan atong nay mga kuan ito yung nagpicture po kuan niyo kani ya kani ako sa gikuha so balik sa kadre so balik tag naog kay init kayo kay matpatuon ko kusina kay na ako na ipatanaw dito sige ratanig sige ratag lakaw ba silong ito ba ay sana na silong na tabi nagsaba so muna no kumano itong kamang dito ni arita dito naglimpyo tayo dito katong mga kahoy niya kung nakita sa picture ba diya ito nagi kuha grabe kita mga kapobre no samot kainit itong ulo ni hunag bayad sa itong utangan eh kabayad so akong isa ka dali kay tanawan ni kuan kaniniyang kanibitaw nagandar una bay tabon ang makina so wala gyud siya tabon murag patabonan siguro nila tanaw no wala na tabon siya pika sa itong atoon wag yapon ito'y tabon ito suri-suri ito may turo itong rin sa atop ha kana wag yapon itabon na paano siya tabon wag yapon na siya itabon oro na siya so pwede niya siya tabunan o pinana dito sa spikas siya tabon magkuhan basar na siya diya ay naoy grabe nita saan orasa diya alas 11:45 na naog to grabe nita so kana wag itabon
Imuanan sa na siya. Awa. Tabon. Okay siya tabon gyud. Open na siya maghuan, basa na siya. So manaog ko mga kapobre no. Ay. Atangin niyo ang sumpay na ko sa kuang vlog niya. Asa ko kasumpayan eh. Kasi adto sa balay ang sumpay. Kalimot ah. Okay ra gyapon, so thank you sa inyo ang pagkuan niya. Ada tag opisina diri no sa Minamok kay di pare ko niya na ako ni patanaw niya. Akong gadto wala pa siya kalimot kung siya tanaw. So mag-charge ato diri kay lubat pa niya ako cellphone. Ba. Sumpayan na niya akong vlog. So welding works sa itong tiradar no. Welding tagkuan kanang movable pins. Atong man. Ano man kato dito. Oy, may hapon mga kapobre no. Naabot ako sa balay, uwan. Basa ko. Dahil ako doon sa amuan na ko na basa. Uwan na. Oy. Thank you sa inyo pagtanaw ha. Nangyari na ko tanaw yan kay uwan kay kayo.